si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan, ug paminawa kini nga among mga pag-ampo. Ngaran gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw, panimbasog ug pagpangaliyo, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panaligdi kami sa mga katalagman. Aga kami ngato sa maluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan, si Kristo nga anak mo, ug ang among